Unsay maayong adlaw mga katiktik, ako gikan ko nanguha og tangkong. Tudluan tamo og unsaon paglawog sa baboy nga butangan og tangkong, butangan og lamaw, isagol, bahog sa baboy. Unang ninyong buhaton, mag-ad-ad og tangkong. Ang anaon pag-ad-ad. Pinuhon. Kadi man pud makaon baboy og dagko. Ini ata magpuyo sa bukid oy daghan mga tagdok. Masulod sa ato mga mata. Kaning tangkong makapadugang pabugat sa baboy. Kay og lunlun ratahop. Di man kay baboy nga. Page ka naman Bisaya ni amo gipambuhi kay itsununon ra. Sa unang panahon sa kuampag ko sa ako ginikanan, ing ani pod og dili gani di mi makapanguhag tangkong og magbaha. Lubi kudkuron og bani ilubog po damo ng subok sa saging aglipon po lubkon pugan maupod ni amo trabaho karon kanang mga puti nga baboy kay page man kadaot man na ing anihon jud pinuhon kay aron dili karon pagkahuman adto na pod ko. Human naman kog ad-ad adto na pod ko kay sagulan na pod ni og mga lamaw-lamaw nga kanon hinugas. Karon ni ana katuhaon lang nato ni lamaw kay daghan naman basi makaingon mo nga na vlogger na ko nga di na ko mohikap og mga lawg sa baboy mga hinugas dili mausab. Adto na ko kitik dala diri ang bangko. Awa isa kay hugaw man. Malimteng asin. Ana. Ikuraw ni mo na diha.
Anak. Yung ato lang kasimple pagbawag sa baboy. Kaya karon ini kaurot anak niya kay templado naman pusok na ang baboy. Hawa dia. Nya kuraw-kurawon, kumot-kumoton sa arong ganahan ang baboy. Tulog na ang taho kung ang kanon. Nabuang naman siguro ni pagkahikutan po aning baboy. Nasamad naman ning liog. Na, di pa ni makuan mal-itsyo na ni kay nautod naman hapit ning liog ani. Naman is inday, wa may luta-lutahan. Kana mang maurag hos ba? Di ana. Aron maanad ang imong baboy. Kawut-kawuton, kay muligid naman ang kanang da kay di nimo kawut-kawuton. Na, sulok siya pa ni. Kani nagingon siya, kani daw nga kuan. Nagingon ang baboy, kani daw nga pagkaon, ganahan siya ani, kay na daw timpla, kusog siya hinsuyog. Karang gaginuton manggod ang tangkong, layo. Sal ipaan mata, kalami bukbong ko, suntukon di ani. Likot. Iwit pa. Pinasagap sa pa. Buka og tangkong ba? Kaning maurag siya hugaw tan-awon. Kay wa man gud ni maligo kay sige straight gud uwan karon pa mo init murag hugaw siya tan-awon. Pero og mahinlo dan siya, hinlo ni sa og liguan niya sa sabunan. Hawod kaayo color ani. Guwapa kaayo ni nga pagkababoy. Usap ko mga hinugas kan timplanin mo asin. Mga hinugas basa. Ha? Sa tagulang po pintag sa katumo niya asin niya. Tangkong kanon. Kani maurag mulingutan awon kay wala pa manggod ni siya kahimui og kulungan kanang gibuhi-buhian ra man siya. Pero lami sunto ko na iyang baba kay lami makaungad. Maura ni siya bulldozer banga truck. Kalawom siya ka yuta kasabkan sa tagiyan yuta. Ugma pohon liguan ni lawog ko pero ni gwapa na ni wala na hugaw tan-awon. Sabunan ni puti ni siya kaayo. Gwapa lagi ni nga baboy ba? Lami, pangutan ta ka baboy, lami ba kay mapagkaon kay og maglingo-lingo ka og moingom ka ik litson og ma. Na, ani lami litson ni kay musuno pang asin. O lami daw sipat ya mata. Sipat ang iyang mata di siya magpalitson kay lami daw oh, hapitam ganin sa mahurot. Ano mo gisalom la? Unya ang kuan man kanon ma'am iya gisalom. Dumagkuon nga baboy dahil kay dakog abagang lihang. Ako kusog ko magbuhi og baboy. Ay isa naganahan ko og maglawog kanang kusog kaayo mo kaon. Pero dili ko ganahan sa kay ibaligya manggaling og ihawon. Muhilak ko. Sakitan jud ko. Unang inigtimbang pa. Dili wala ko diha pagtimbang kay aron di ko makakita ba. Kay ug naa ako makakita ko muhilak ko. Bisang gani mga iro na ko magsakit o mamatay na ilubong na maura kong namatyan bata. Unang sakitan ko sa aking buotong. Gusto na ako magbuhi, dili baligya. Yung sa man baligya man, dili mabaligya. Lisyon kayo maumay dyan pagkilaning baboy.
Oo na, ako ganahan ko mag-atong-atong magbahog baboy. Kugihan man ko magbahog baboy, maglawog. Wa na, gamay na lang. Hangtod suyo po niya ng sabaw. Busog na dayon siya. Itubiya na ko kumitindo kay. Naghikay naman sa ko paglungag para panihapon. Maura to ako mga katiktik. Kung magbuhi mong baboy sa gulid yun yung tangkong kay makapamuga sa timbang. Pag-ara sa ayaw pagluto hilaw yun. Kanang sa gulid po niyang mga sinugas pa rin sa ginamos ba o sa buwad ba. Sagol sa iya ka ng paparat-parat. Sa buhay hinugas, butangan dyan itimplahan o asin. Out siya mo kaon. A few moments later. Yo, kumplay ko kaya. Ika ko, iraba ko kay ka ko nang yung tangkong naglaw kong baboy. Magpatimpla ka kapiong sa mangka. Miyon? Oo. Kapanuhon kayo noong diaron. Inong niligilan. Inong niligilan. nila. Ano kayo? Ano kayo? Pwede marang galing ka kilo sa magnaong ni Kuan. Bahog kan dua yang bako. Brown out. Tara kayo? Kainom ni ba? Sa ngalan nani? Brownie. Brownie. Rasa buk brown. Brown man yun. Si Brownie. Diin magkagitan kita, mangayo magkagtimpla kape. Sa trabaho. Hindi trabaho Balay. Laparo. Galawin, tuslo kung yung tawo-tawo kaya naman. Naguri ko mo. Uy, gusto na. Kutsi na rin. La, wala na kay painit gila. Ban? Wa magani ko'y painit kag daghang kong trabaho nang wa kong tangkong nagbawag baboy. Wa magani ko'y painit ikaw pa. Wa kay trabaho. Tanduwa, yagti kayo. Oo. Paborito. O niya. Huwag mo inom dahil tanduay. Hubog man. Nangayo ko. Sakit man ang tanduway. Diyan mo sakit. Sakit bitaw. Lanan, tak may gatas na. Niya, rato ay gatas dito Katong mamang. Anlin. Anlin. Gimamang. Kaya ron hinat kag imong bukog. Utobo ka. Go. Templa. Pinitik sa tubig. Ako pa'y mag-init. Oh. Gamay ra ba kag nang mo? Gamay kayo kag nang ba? Lahumot si Wako la. Niligo ko gay na. Daw. Sida-sida lang. Niligo ko gay na. Wala mo sinuni bawo. May shampoo-shampoo lang. Ay, aslong magbawo ay. Niligo ko gay na doy sa pa doy. Sapa naman di ay. Paro. Ano nila? Lasing ko raman lang kapalit man ni. Ipainom ra ko dito. Oh, Sa dito sa dumdum ni Bulara. ano magay ko uban ay? His.
Maura tong akong vlog mga katiktik. Kinaot yung tanak namoy natunan sa paglawag sa baboy, sa sagol. Ang uban, dili sa gulon kay maura hugawan. Ang hugawan man. Amping mo kanunay. Ya, bye-bye.